Straight to the Atong point. pagtagad mga kaigalaan kay ni atay atong bisita ron sa tong Sibianan. Ako na yung mahigalang ma-interview sa ako nang giingon si Pam Baricuatro mga sukit di paminaw. Didaga ni pagka-gobernador. Permiro ani sa ako nang giingon sa kahanginan nga walang kay ko magtagad ini maong isyu mga kaigsunan pero sa diha manggod nga ang NBI mo imbestigar na niya unya gikihan na sa DSWD mo nakakuan sa ko nga ngano man ning nani man Number one, ang iyang kontra si Governor Gwendolyn Garcia, posible ba kaha nga si Governor Gwendolyn threatened niining Pam Baricuatro? Nganong ani man, no? Or posible sad nga si Gwen wa ma-threaten pero wa lang gisay kumpiyansa bisag gamay. Na may uban mga politiko inana. Kaya ako mahimduman may gala kinani ang sa akong pagpaniid sa politika Subo kadtong wa gi ma-threaten nga sa una pa. Murag kalma kay kayo kadto si late Raul Delmar, Congressman Raul Delmar. Inumdum ka dayken? Si Raul Delmar gikontrahan tong lain-lain na to'y kontra di sa may north nga bahin. I don't know kining kang QT karon ha. But katong kang Raul Delmar kaniadto ang kinigon sa South Mahigalas Congressman Cuenco kanunay mo to na Congressman si Tomas, na Congressman si Bibot, karon si Ido Rama ang Congressman, mga sukit di paminaw. So daghan ban puli-puli diri sa may South, but sa North katulas Delmar, way pili-pili dito si Raul Delmar. Kani kanon iyang anak si QT, dili kay ko sweetog yung QT. Although murag naapoy mga tao na sa diha, but katos Delmar bisag kinsa gikontra to day wagi bisag gamay statement dayken kamantay ka. Gikontrahan tong Annabel Rama wa hilom gyud kayo. Gikontrahan tong kining Richard Yap, Sir Chief, hilom gyud kay wa gyud. Mura ba kanang kalma. So murag tan-aw na ko wa gyud ma-threaten si Delmar. Kini karon mahigala nga hitabo mura manog. Sa akong tan-aw di pag unsa lang, real talk lang ni ato. Ako wa kay ko mag-touch pa ining politika sa local kay na-enjoy magutan na lingaw mo hinunta ining mga national issues mga higala, prangka-prangka lang. Si kabantay mo kada adlaw sige taghisgot about sa kang Presidente Rodrigo Duterte but na catch akong attention pag ingon nga si Pam Baricuatro imbestigahan sa NBI. Kuy, ano yung anay man? Si Pam Baricuatro gikihan na sa DSWD. Kuy. So mo na atong pautan-on siya labot ani. So niya karon tong Sibianan mahigala si Pam Baricuatro atong kauban live gyud in person diri sa atong Sibianan mga sukiting paminaw. Pam, mayong buntag live daw sa DYHP, IFM o sa atong mga social media platforms. Banyok, salamat kaayo ha for inviting me kanong buntaga og mag-greet ko sa imong mga listeners karon sad. I'm really delighted to be here kay long awaited na gyud ni nga makikstorya ko nimo sad. Okay, mayo. So, full disclosure mahigala, first time ko nakakita ning Pam Baricuatro nga personal. About ikaw, murag first ni nga to nga. Sad, sir. I heard so much about you but it's the first time nga nagkita ta. Oo, kita na ko nimo usahay mo, agi mo gud sa kuan ng imong mga usa ka vlogger ka sa may imong kuan. Apil ka. I think it's because that I'm running na karon so mo na ami mga page na page ba niya sa TikTok sad. But even before I was active man in Facebook and in TikTok. Okay. So walang kay ko magkuan ani pero karon ato ning pagtagad mahigala kay medyo mo man og kuan na. Ato ing klaroho ni mahigala kay kana na ang pag NBI mo imbestigar ha. Mura mo kuan imong attention ba? Kay primero mo mura mo ni. Parang kisa man ang Pam Baricuatro. In fact, doon ako kaila ha, kini si Frelisa sa Toledo. Ingon siya nga, about Pam Baricuatro ko, di lang ko mo isgot-isgot sa anang mga local kay nag-focus sa kos national. Wala ko na to ko na. Karon mo na maguni pick up hinoon nga di ay bisigaran sa NBI, ikiyas DSWD, mo ni pick up niya akong pangutan to sa ground. Nagkakuha pa dayo kuan day. Kakuha simpatiya. Tungod ini hitabo po kang Presidente Rodrigo Duterte. Mo na hitabo, no? So medyo na kuan ba? But before mas mayo mahigala kay first time ko man gyud ning pag-meet ni Pam Baricuatro. First time sa tanang ka-interview din ato sa ilahon siya, So unsa may akong tawag niyo? Pam lang, Miss Pam? Sir, Pam Jude, why problema? You know, I came from a company before. I was a flight attendant for Cathay Pacific Airways. No niya, ang Cathay Good is first name basis. First name basis. Okay, so sige Pam. Pam. That's fine with me. All right. Yeah. Kay usahay mo magsirta, magmamta, magmadam mo. Sige, okay. So Sige how Pam do I lang. address you also? Attorney lang ha? Okay ra. Sige. Now, Pam, unang-una, kining imong apelyido Pam Baricuatro medyo ay lagkalain ha. No, right. Wail gyud Yes, sir. sa politika ikaw ba wa magka permiro. Nako na ilahan katong si Glenn Baricuatro, mayor na karon no? Mayor ba na gihapon sa pinamungahan? Nasa board member sa Dumanog 7th District, si Sarcy Baricuatro. Okay. Mga parintin ako na sila. All right. So, but ikaw mismo first time ka ni ares Yes, politika. sir. Now, taga asa man gyud ka diri sa lumad gyud kang Subuanon, asa man gyud inyo Yes, gyud? sir.
di jud ko politician, sir, no? Okay. But I come from Pinamungahan, Cebu. Taga Pinam- Pinamungahan jud ko. But ang Baricuatro, originally ko taga San Fernando. Okay. So naminyo og taga Pinamungahan ni Menzo Momi nga kaliwata. So ang Sa imong Pinamungahan. mama may taga Pinamungahan or papa? Ang akong papa, Baricuatro. Okay, Yeah. ang imong mama di San Fernando. So may apelyido sa imong mama? Silaga, no, he's not from Kuan Cebu. Samar man siguro na akong mother's side, but my father's side Pinamungahan gyud. Okay, okay. Dako sa jud ko sa Pinamungahan. Oh. Kada bakasyon muuli gyud ko, although nag-study na ko sa Cebu, pero amo jud hometown ang Pinamungahan. Okay. Muna nga ang akong kasing-kasing duol jud ka is probinsya, Oo. attorney. So taga probinsya gyud ka probinsyana gyud, no? Ako siguro muna giingon og probinsyana with a twist. Okay. Kay global probinsyana na ko na OFW man ko. I was based in Hong Kong Yan. for over 20 years. Sige, nindot na. Ako sang tanawon imong background ha. Sige. Kay ngano man kini kung although kay bawo gyud ta nga kining pagdagan wala man kinahanglan nga kuan kay just know how to read and write mao raman. But for purposes of Sige. just knowing your background because people might want to check also your educational background and your experiences so that they would somehow makaingos na ba nga kini among butaran atol sa election, does she really have the capacity to lead the province? Does she really have the capacity to run the province? Kay Correct, sir. gobernador gani mo gidaganan. Yes, sir. Unya wa ka makasuway pa gani og kwan, wala pag ingon unsa. Yes, nako experience, sir. Yeah, Nako okay. experience, KB chairman ko when I was 16 years old, I already ran for office. And then I studied political science sa San Carlos. Okay. I was a student leader sa San Carlos. Okay. At panahon na. And then took civil service exam. But then I studied law for 3 years. Okay. Pero wala ako katiwas kay nisuod na ko sa pagka-FA sa Okay. Cathay Pacific. So I was based in Hong Kong for over 20 years. Pag human ana, sir, una ko ning retire, I studied public leadership at Harvard Kennedy School of Government. Okay, so Yeah, okay sa so- din yung background ni Pam ha? And Educational then- background. Yes, sir. And then after ko na ni-retire, I was appointed by the Duterte administration as national level board of directors sa Land Bank Resource and Development Corporation. Yeah, it's a subsidiary of Land Bank. Okay, okay. So naka third year ka sa law school Yes, eh? sir. Yes, sir. Yeah. Sa Okay. UV. Okay. So, but then, datong time, uso manggod ka itong mag-FA sa una nga, daghan kay mga apply, libo-libo na mga sa buwana niya, very few ra ang madawat, no? So, ko sige, I'll just try to work for a couple of years, balik ko sa akong law. Pero wala ko kabalik, kay nalingaw na ko sa akong trabaho. Okay, so arita sa pag-college mo pulsay imong kurso. Political Science, sir, San Carlos. Okay. So sa to pa kamao gid ka sa mga structures government, wala problema. Yeah, kay as board of directors sa Land Bank, they make you study sa kuan kanang parliamentary procedures. Okay, okay. Yeah, so I'm a master parliamentarian. We have to be certified. Alright, sige. Ako kang gi-size up ron nga political science ka, graduate ka Yes, sir. sa University of San Carlos, unya naka-law school ka Yes, for sir. 3 years. Okay, kamao ni mahigala sa kuan. Kanang mo di bitaw ka ng nasud lang nga politika ron sa agabaw so magkaning ko yes, kaya. sir, yeah. I'm sure sa PDP Laban sa ila sa nang gitanaw akong capability. Yeah, oo. Una ko nila nga gihangyo nga mudagan. Okay, okay. Sige ha, kaya akong gi-check ang imong kuan. So, at least educational background may gala okay. Atong ipadayon mga kagalaan ning atong dugang kuan. Arta sa work experience sad. Kay sa ako nag-ingon ng mga taong naminaw ron gusto pong mutan-aw nga. Masa ba ni, ug siya may mag-governor, kaya kanya dadon Cebu nga kita ra ba mo oy richest province sa baning Cebu o kining Cebu kuan na ba gini, no? Di basta-basta mo butang ta gobernador ani. Yes, sir. So, educational background okay. Arita sa work experiences o guban pa. Straight to the Ato nga point. balikan may gala si Pam Baricuatro. Ako lang sang gitan-aw niya ang background kay first time lagi may nakita ani. First time ko nakamit ani niya karon, no? Mga sukitig paminaw, so manang full disclosure ko nga di gimi kaila ani niya sa una karon karon pa may nakaila-ila ani niya. Pero akong gitan-aw niya ang background, so at least kuan pod, no? Kana na ang dunay igong kwansad. Kana mahigalag graduate kag political science. University of San Carlos unya naka law school ka for 3 years. Kanang third year law kana na ang di na basta-basta sad. Pero ato balikan si Pam mga kigalan. Third year naman ka nga law. Sayang kayo ka mabugada. Kanang fourth year ana wana review naman lang utana. Yes, Ano sir. ka mo proceed ng fourth year na take bar? Maogyod kay I was already working sa Hong Kong, no, for over 20 years. So I was made to choose by my husband, would you go back to law school or would you want to study in Harvard? So
dako kay na oportunidad sir niya nadawat man ko, I applied and I got accepted no sa Harvard Kennedy School. So ako na lang nang grab ang opportunity. Okay. Kay not so many people have the opportunity nga mo eskwela sa Harvard. Okay, okay. So at least sige, so mo ni ang iyang background. Arita sa panarbaho, Pam, kay gusto mga tao maminaw karon. Og among butaran si Pam Baricwatro, educational background okay ka. Sa ako ng evaluation Yes, sir. og ang mga tao na minaw na karon, ako maingon nga okay mong educational background, no? Dunay igong katakos. In fairness, guwen pod mahigala law masada. Doon na pod, og educational background lang. Arita sa experience be. Imong experience sa panarbaho, matud nimo taga-imis imong experience sa private sector o sa government, nakasuway ka, no? Imo nang na-mention. Yes, sir. Yeah. Pagsugod nimo kabata sa una nga kuan pa gyud nakasuway ka sa SK? KB chairman ko sir sa una Lorega San Miguel. Okay. So, well, I have at early age, no, na ako'y background sa politics. But then, I was in Hong Kong, no, I was based in Hong Kong. I get to travel as a flight stewardess, no, as a flight attendant. Nakita na ko ang lain-laing pamaagi sa different nga nasod yun. So, no, so basad kay akong experience ana, sir. Okay. And then I was working, and when I left, I was a senior person, no? So I manage people also. Okay. I'm really a corporate person. So, nakasuway gyud ko panarbaho sa Goa. So, OFW ko. Dugay sad ko dito sa Hong Kong. Okay. So, kana nga experience, sir, kuan sad kay na, kanang lalong sad na. And then, I started my foundation, na Simply Share Foundation. Okay. When I think 10 years ago, I was still working with Cathay. So, muna sir, Simply Share Foundation, ang among advocacy is food, malnutrition, and food insecurity, hunger. Okay. Kini foundation daghang kog questions ani. So, no? go ahead. But before arita sa imong kwansa, dito ka sa imong panarbaho sa Hong Kong ug unya kanana ang during the Duterte administration nakasuway ka, nakaserve ka sa Duterte administration, Yes, no? sir. After I retired 2020, no, I was asked by the Duterte administration, I was appointed to sit as one of the board of directors of Land Bank Resource and Development Corporation. So I was seated sa numeration and committee and audit committee also. Okay. So karon mura man guni karong mga panahon na nabutang og dako nga factor sa imong pagdagan sa akong tan-aw lang sad sa akong analysis, no, tungod ini hitabo kang presidente Rodrigo Duterte, no. Now unsa man hitabo ang nasud ka dito sa kang Duterte unya sa to pa na appointed ka diha, medyo naa ka sa inner nga circle. Unsa may pagsugod nimo supporter gyud kang Duterte? Yes, sir. 2015 pa. I belong to the group MMRD, no? Mayor Ronald Roa Duterte. Munis lang ang grupo nga nihangyo ni President Duterte to run. If you remember, 2015. So, I was a part of that group already. So, I was campaigning also in my own way that time, no? Mauna nga, kaila ko sa mga inner circle sa Duterte. And when they started campaigning ba, wala magito sila yung mga fans sa una. So, they used to stay sa among balay, na I help out a lot, you know, sa mga advance party ni Duterte. So, muna na-close ko sa inner circle. So taga-pinamungahan ka, ang imong kagikan gyud didto gyud ka nagtubo dito pero na kay balay dito sa Cebu City. Yes, sad. sir. I live Okay. in Mandaue City, in one Okay. of the subdivisions. Alright, so sa ato pagkatong mga tungod kay mura man gutong pagdagan ni Duterte itong 2016 mura og more on voluntarism ang mga tao. Yes, maujud sir. Maujud na siya core sa mga Duterte group ba kanang volunteerism. Okay. So naglihok na ka for President Rodrigo Duterte to as early as 2015. Yes, sir. Dili Yes, sir. na ingon nga kalit lang kang tunga Ano, karon. wala sir. Dugay Oo. nami kami ni Dr. Burden, if you remember Dr. Yeah, oo, Burden. oo. So diha nami nagasuod ni Dr. Burden. Okay. Ito nga time 2016. Unya pag 2022, I worked sa PFP as Secretary General. Kaya if you remember, ang kanang PFP mga DDS na, mga DDS na mga grupo. So, iangnan ko ni Dr. Burden, diha ka sa PFP para matabangan na to si Inday Sara. Pwede yung spell out nimong PFP for the benefits. Partido Federal ng Pilipinas. Sige, for the O man na benefits, siya oh. party nga gigamit ni BBM. Remember, kamo na siya gigamit ni BBM. Pero ang mga original ana, mga Duterte. Mga DDS yun, ang mga sugod ana. So, I was a member of that group kay ang kanang federalism ang guna, sir. Okay, So, oo. MMRD, federalism ang to among gi-pitch sa una. So, ako nahabilin ana.
So, isa pag diha ka, kay para on election day, matabangan na to protect si Inday Sara, kay political party man na, mo na gigamit ni BBM. So, muna nga na Secretary General ko. Oo. But after nilingkod si BBM, wala gyud panumbalinga ang PFP. So, mauna nga, kami sa ni Attorney Vic Rodriguez, nakatrabaho may anak niya. Kay siya man to sa una diha sa PFP, executive chairman man to siya. So, I work directly niya. So, paghawa niya, wala na gito'y klaro ba? So, I resigned from PFP. Kay entirely gikuha naman yun sa mga Marcos administration ang PFP. So, I left already. So, muna, I was asked by Attorney J.V. Hinlo nga, balik ka sa sa PDP because where we belong yun. Oo. So, muna na, sir, nga, napunta ko PDP. PDP laban. Okay. Unsa may nakatrigger nimo nga sa of course no na imong educational background sa kun ngingon okay, ang imong experience sad okay sad no. Pero considering nga kining imong kontra with due respect no, sitting governor Yes, sir. naay ngaan onya ako yung describe siya, she's a formidable opponent no kay sitting governor ang machinery naa. Sa may nakatrigger nimo nga nidagan ka pagka-gobernador bangga nining sitting governor nga si Gwen? Tulog yun kabutang. First, tungod sa akong foundation, nakita na ko ang kawadon sa probinsya sa Sugbo. Okay. Kulang kayo ang mga pag-atiman sa mga hospitals. Nakita na ko taas kay ang poverty incidence. Usa na sa ako ang akong concern ba. Unya sa Harvard man good sir, what ila yung gitudlo na mo ba? First day pa lang ka, mulingkod ka, musud ka, tagaan ka nila notebook na red, ingnon kanila, na dito'y nakasuwat, you are here to make a difference. So, mo ginay culture sa taga-Harvard, you know, ask not what your country can do for you, but what you can do for country. John Kennedy Mo na. ginay ilang gitulo mo na, Harvard Kennedy School of Government, mo gina. So, inko, where can I make a difference diri? Asa ko makatabang sa probinsya. So, usa na, ikaduha, sir, gipolitically harassed and persecuted me ni Dr. Borden. If you remember, Dr. Rowena Borden, katong namatay na kong amiga, gikihamig cyber libel. Pagkamatay niya, ako nalutsan kog usa ka cyber libel case kang gikan ni Byron Garcia. Because of a comment I made on her post nga niingon ko nga di ko mahadlok ninyo kay dili ko kurakot para ninyo. So gikihan ako ana sir nalutsan jud ko. So that was the comment that you made and that was the basis why you were charged for libel? cyber libel? Yes sir, yeah, napriso gyud ko. When was that? 2024. 2020? Early part of 2024 kay gikaso nila 2023 man. Oo. Namatay man si Doktora December 23. Oo. So ang ipasakag kasos doktor ang apil di ka to? kaming duha, but namatay naman siya. So Oo. nabinlan ko usa ka kaso. Nalutsan Oo. ko usa. Sir, on a Friday gilutsan ko warrant of arrest, no? I was a fugitive for a weekend good. Si Doktora nadakpan man to. Ako they were not able to get me, but on the first thing on Monday morning ni file ko o bail. So mo to nakagawa ko. So I na was katong kasuha mo nag-trigger hanon nimo sa imong kaisog nga mo bangga karon? Yeah, usag Dagan yun ka. na siya ka-factor, especially na namatay sa dakong amiga, no? Si Dr. Borden. So, usag ito nga, naka-trigger sa nako ba, if they can do it to me, nagtabang ko sa probinsya, sa Sugbo, nagtabang ko sa mga tao pagkaon, human anaon ko nila pagtatar, how much more ang ordinaryong tao? Pwede nila kihakihaon. Well, that has been a practice nila, no? Nga politically harassed ang mga tao. Kung naay mutubag, during the COVID, di ba? Daghang kay itong mga tao nga gi-public shame. So, mo na, kaduhana nga nakatrigger na ko. Okay. Ikatulo, kay gihangyo ko sa political party. Okay. Nga mudagan. Giinan ko ni ingon si Tatay Digong, no? According to katong emissary nga gipadani nga, kuan na ninyong Cebu. Kay kung di gali na ninyo kuan yabo na gyud na siya in 3 years. Biyaan na mos ubang mga unsa ni ka ng mga provinces around you. Ang iyang instruction babay gyud ang padaganon. Kay duha na kuno ang nidagan nga lalaki wala unsa na successful ba. So ang iyang instruction babay gyud na isog na may tsura. So mo gyud na instruction ni tatay. So ako that time sir, wa gyud ko wa man gyud na sa akong ambisyon no nga mahimo gobernador. I want to make it clear. Kay ako may hayahan man akong pagkabutang ni retire na ako, akong anak doktora na. Ano ako magyung labad-labadon nga kabaw man ko nga ilang gyud kong liso-lisuron. But then naghunahuna ko nga sus on the last election ra ba giwarningan na ta ni tatay nga weak president si BBM, di ba? We were warned. So even Inday Sara wala naminaw sa iyang Sa iyang papa warrant, nabudol sad, apil sad ko. Oo. Nabudol katong mga nanabang no. So ko nga
Tatay has the wisdom. Yung ko nga, but I knew nga it was very difficult that time. Lisod good kayo. Saan mo pagpadaog, anak? You're like a dragon slayer, no? Oo. Na David and Goliath thing, I know. But out of, kuan lang yun ka ng, sugot lang yun ko. Out of obedience niya. So, ako yung ni sign yun ko, o kuan. Nya, ani, mo ni nahitabo, no? So, Mayor Mike Rama was the VP for... Oo. Kuan sa PDP Laban. So he was told si Mike Rama okay man siya. So he called up the Doranos na are you okay ba nga si Pam. So pag ingon ni Dorano, yes, ganahan mi ni Pam. So muna to nga wala na jud ko ilusot because they Oo. all agreed, no. I mean, how can you refuse the Duterte and the Doranos, you know, and Mayor Oo. Mike, no? So with that in mind and itong two factors na akong gisulti ganina, so nimporsige gyud ko. Okay, so tulo ning imong decide karon nga reason nga no nga na-trigger ka pagdagan una tungod sa kawadon tungod sa imong foundation naka-experience ka mao na ana no. Ikaduha gipasakaan mo cyber libel na-trigger na hinuon ka no. Gumikan anang cyber libel kay na feel nimo mo harassment man eh. So, nya ikatulo kining ang PDP na. So, ang PDP laban doon na ni blessing gyud sa PDP laban ning Oh imong pagdagan. yes sir, yes, definitely. Yeah. Okay, tagsaon tani ha kini imong mga kuan kay una kining foundation nimo kay mura mo man ni na controversial gyud karon. Now, karon sa man tukod ni imong foundation? 2015 sir. 2015. 2015 attorney. Okay, ang ngan ini imong foundation mo ning unsa ni? Simply Share Foundation. Simply Share Foundation. Nganong ginganlan man imong Simply Share Foundation? Because you don't have to be rich, you don't have to be popular, you don't have to be somebody for you to be able to share, no? Okay. So, simple lang atong pagtabang sa tao. Just like in the governance that I want to do, simple lang. Nga, basig sa atong simple, makatabang ta sa tao. We don't need to have kanang mga bitong mga grand things nga, kinahanglan Anita, Dato ta, kuan. Di man na kinahanglan na to. So ikaw may founder ani Yes, maong sir, ako foundation. yung founder. Yeah. So may na trigger nimo nga himo kag foundation ani. Kaya sa una Unsa may pa, purpose ni maong foundation? sa una pa sir, tabang na gyud ko. Muuli ko direct, tapa ko sa guwa, magpakaon ko. Okay. Manghatag ko diha sa kolon kanang mga site vendors diha. So So mo na naka gyud imong na- kaugalingong advocacy, Yeah, personal na gyud advocacy. na. oo. Yeah, so ingon akong husband na why don't you make it legal? So gitagaan ko niya kwarta to start my foundation to legalize it good. So muna ni apply ko SEC and everything. So everything evolved and now Okay. I have the Cebu Food Bank. Okay. Yeah, I started the first food bank in the Visayas. So kini imong foundation registered na sa SEC. Yes sir, Unya- registered na sa SEC. Oh, sa may mga kuan ninyo kanang ang imong gipangtabangan aning foundation unsa man nga kuan na gani? Nami mga beneficiaries. I started with sir feeding programs, no? Feeding program. Yeah, but then Oh. at some point, na anak ko na, I need to get food. Na kay mga pictures na nag-feeding mo? Yes, sir. Yes, sir. Pwede- Nana sa mo ang Asa man dapit post. mo nag-feeding kasagaran? I started with Carmen. There's, Naamoy mga feeding program sa wa pa kamudagan ani kay basig man. yes, sir. Naana, sir. Asa man? Ay pa kuan ko dong. Asa man Yeah, mo makuha? Baring Carmen. Ang kanang Baring Carmen, sir. Dili sa- na karon nga nidagan na ka. Dili, dungan pa Kanang- ni. This was 10 years ago. Ang Baring Carmen sa una, number 2 na sila sa taas kayong malnutrition. Asa man yung staff day? Ipakuan ko ng names Yeah. ko be. Kay gusto na kong tan-awon nga kini imo pagtabang-tabang. Yeah. Di ni tabang-tabang karon lahi ra ba ni politiko og No. di politika na kay na ibon Dugay mukaon na. mukaon sa daplin, mukaon sa kuan ana. Lahi man na kanang mukaon gyud ka nga mo og kinan-an nga naa gyud ka sa kalendarya pinubrig yung daan ba. O kanang anak na magpapubrig-pubrig ting eleksyon. As the barangay captain there. Oo. Yeah. For 10 years, I've been doing feeding Asa there, man no? kuan ko niya staff day. Asa man makuha na mo ni imong mga pictures na nag-feeding mo ana. Oh, naaraman, sir. Asa man be? Where's my key, oh? Asa man kuno. So, naaman mi. Ako, ha? Can you tell them to go sa Simply Share nga Facebook page? Oo. Na dito tanan. Na dito tanan kanang Yeah. dili na karon nga nidagan na ka Dili kay na, sir. Dugay na siya, no? Oo. Sa akong giingon nimo, number 2 na sila sa Central Visayas sa malnutrition. So doon na kay feeding gipanghimo so una to 20 kuan pa. 2015 pa, sir. 2015 Ang kanang pa. Mabolo Church diha, I started that kitchen there with Father Pat Ornupia. Now, we have been feeding... Kung imo mo bana pila na na ka di, tingali di na maihap kay 2015 pa man pero bana nimo mga pila ka feeding Ay. incidents sa imong nahimo. Sir, since COVID, no? Oh. I think we have prepared mga 1 million meals during the COVID alone. 1 million meals na. Yeah. It Okay. could be more now na. So And the kitchen is still there and I'm still providing them the food. kitchen is still there Yeah. in Mabulo. In Mabolo Church. With Mao ba? Father Pat Ornupia. If I will visit Yes. there in Mabulo, I could see that kitchen. Yes, sir. Yeah, you Mao ba? can. Yeah, you can even call Father Pat Ornupia. He Oh, will basta tell you inyo nang nga, gihimo kami at that time. nagsugod ana, sir. Kami nagsugod ana. Ang among pakanon that time, Bariulos ug Paknaan.
Okay. So I've been operating. So muna nga akong giingon nimo attorney nga di ni pwede na magsige lang ta gasto sa pagpakaon. I have to look for food. Okay. And food banking is a proven solution in addressing hunger. Sige. Siya ato nang kunon ha nya. Ako kang pangutan-on sa dito nganong gikiham ka sa DSWD, kinahanglan mo tubag sa kanang dapita o kining wa man kuno kay permit kuno. Straight to the Atong point. balikan may gala si Pam Baricuatro mga sukid tigpaminaw ni dagan pagka-gobernador dinhi sa Sugbo mga kahigalaan. Unya matud niya na sa foundation sa una pa na sige na masag feeding kay ako mo ni karohon tani ba 2015 sa una pa na sa feeding program kay lisod bago kayo kining karon na mudagan na kamo unay panahon nga magpabutan-buutan mga kaigsunan ha. Nanglan nga establish yung daan nga nagi kay kasing-kasing sa pagtabang. So akong gitan-aw ni karon iyang foundation mga kaigalan. Be asa man tong kwando na ba mga pictures? Be ato ko nung ipakita be. Na ba? Kani mo ni Simply Share Foundation. Okay, sige. Asa man ang Nagsugod ko ano sir no. Gamay pa ko. Asa mo ni kini mo ni siyang ko na? Mo na siya. That's a community pantry. Community Kay pantry. makakuha mo gud mig mga food gikan sa kanang mga surplus food bitaw kanang near expiry food from sa other donors ilan sana ko isulti ang mga donors tamo dagkong corporations unya amo nang ihatag sad sa mga beneficiary, so it's like collecting surplus food and giving it to those who need. Kaya ang hunger attorney is urgent man gud. Kung gutumon ang bata mukaon gyud dayon, so mo na nga ang food banking gyud is a proven solution in addressing hunger. So nini mga panahon na imo nang gihimo tungod sa imong foundation sad na akay masabot na to nga doon na kay advocacy labot ani. Wa ka mo na so na nga ako ning himo undan kay dagan ko sa pohon-pohon. Wala kani ako pagdagan attorney kasi kinasing-kasing yun ni di ko politician. I want to be considered as a aspiring public servant. Because I think that's what it is good. Servisyo good ni. Kadi man ka politician, Di ko politician. Actually, mas mahasol akong kinabuhi kung musuod kog politika. Because I could have an easy life. Na-retire na ko, dako na ako anak, doktora na, may masig ko pagkabutang, no? Pero unsaon man gyud nga, naamag gyud ko, I think I like to see it as a calling ba. Naamag gyud ang ato ang Ngano man ka magsugod lang butan ta lang ha, although sa imong capacity okay na gina kay even Cory Aquino magitugan is Cory Aquino gyud ya housewife naman to, ikaw mas grabe man imong experience, pero ngano man ka magsugod ngadto sa gamay-gamayng lugar butan ta lang mayor lang sa or konsehal ana ngano ditso man imong gobernador. Pero attorney, si Lito Osmania bitaw, wala man siya experience in governance before he became governor. And I suppose the current one also, no, governor, I don't know if she had experience also before or if she ran for lower office before, no. But di man gyud siguro na gauge sa really gauge, performance, no. Tama no, kasi gawin mo ko man magagig mayor sad. Murag, sir, if I'm not mistaken, I don't know. I cannot speak for her, pero I So, think kini- yun sad siya. Mo sa to sa Lito dai kay ko kangon Lito Osmeña wa to Wala magagig. siya. But it turns out to be one Good of the na. best governors we ever had, no? Okay, sige. So, karon nga, okay sa nimong kuanda. Kay ako, kay Komsuitong Lito Osmeña, but matud nimo, og tinuod ni nga, wag sa mag-agi og pagka-mayor, wa tumagi barangay kapitan. Kay bawo ko kay akong amahan was security ni Lito. So close kay mi sa kuan sa kana ni Lito Osmeña family. So kabalo ko ana nga wa siya experience. Okay. Sige, arita sa kanang una pa nimong kuan ha kay ako man gi-pa-enumerate nimo sa mga naka-trigger nimo. Number 1 kining sa imong foundation nakita nimo ang kawadon og apil na din hipot ang mangutana ko apil po din ang mga healthcare nato sa probinsya kay na-mention sa nimo. Yes, sir. Ikaduha kining trigger ka kay gipasakaan mo cyber libel ni Dr. Borden. Ikatulo kining ang PDP laban do na kay blessing. Ang PDP laban pag gani mo inihangyo nimo nga ikaw may padaganon. Okay, sige. Tagsaon ta sa ni. Pero aray imong foundation ato man ni na-mention gyud. Di na ko palabyo ni pangutana ha. Unsa mahitabo nga although 2015 pa na imong foundation sige na mo og Yes, pang-feeding, no? Yes, sir. Pero unsa mahitabo ang gipatawag ka sa NBI? Unya gikiha ka karon sa DSWD kay nakuwangan og permit nga nagsolicit ka nga way permit. Sir, ani ni, it was during Odette. Okay. During Odette. Ang Miss Universe Foundation, remember Bea Gomez? Na moment to siya ay Miss Universe that time, no? She was a volunteer sa Simply Share. So pag Odette ana, the night of the Odette, so naghimo siya fundraising event, no? So together with my daughter that time, no, nag-arrange siya lang nga na ay fundraising. So gubot man gud to. Wala pa klaro ang mga bangko sa walay internet. So they asked me kung pwede ang isud na lang sa ako ang GCash. Which we did, no? Actually, nasamugan ko adto kay after isud, ibalhin ako sa account.
sa Simple Share. But everything was accounted for because we have to report to the Miss Universe Foundation. So mo na ilang gi-issue, but that time ago when it happened, wala pa man ay strict implementation sa DSWD aning fundraising kaning kinalag permit, but and everybody else nag-fundraising adto. Nganong ako man ilahang giusa-usa nila nga daghan kay mga organizations adto. Kay daghan kay gusto mo hatag. It was crisis, sir. It was state of calamity ang Cebu that time, no? So mo anay pagkahitabo nganong ilahak ko, but we got a license actually na karon. And also we were awarded that same year by DSWD as one of the best NGO. So, I'm sure mapakita nato diri ang na-awardan ka sa... Na-awardan ko sa Asa man, na DSWD. picture? Yes, sir. We have Asa? sa actually na Tabangi ko na naman kay staff dito, no? Yeah, Kuha yeah. ko no names. Nasa picture ano yung pag-award? So, o giawardan ka nasa last... akong Cebu Governor Pambaricuato 2025 sa Facebook na mo. So, niya, usa man wa ka mga kuan ani nga gikiha kas DSWD nga giawardan man kanila. Mo bitaw na, sir. That's the irony. That's the irony of it ba? Oo. O nga nung karon ra, why now? Ang Udet was 3 years ago. If they were into it, ilan akong gi-reprimand, no? Right after with the other organizations also, no, nga involved ato nga time. Pero nga nung og karon ra. O nga nung ako ra. So it is about political persecution. Okay. Muna nga anggol ako nakita there, sir, you know. So, Negative oo. publicity, harassment, you know, political harassment. Dapat, Dapat oo. Sige, sige. Panahon. dapat pasalamatan. Oo. Dili, which actually they did already. Oo. But mo lagi na atong hunahon mga igsuon nga no nga 3 years after the audit ila akong ipasakaan og inguani kang kaso dito pa gyud nila giagi sa NBI. We were not even asked. Wala mi gipangutana. There was no warning nga ila ning buhaton. Mo ni Certificate of Appreciation. Ang sunod ana Simple Share Foundation. na naapay lain ana o DSWD. Kano sa man yung pizza ni? plaque of, I think that's the recent one. Plaque of appreciation ana 2020. Unsa may gibati nimo nga award man day ka sa DSWD nya gikiha man kanila karon? Kabo ka, sir, disappointing kaayo, no? Frustrating kaayo. And to think, donor ko sa mga center sa DSWD ng abused women in Labangon. Kanang mga bata nga gipang-abuse. Yeah, I've been donating food to them for how many years? And I've been an awardee also sa kana nga group nila diha, no? Disappointing, pero sige lang. Kani mo ning Kana, salamat po award. Salamat po award. Asa may wording sa niday? Salamat po award sa magi kuan ni. Bebe, ato nung kay aro ba klaro na to ni nga kuan so gi awardan day kas DSWD. Yeah, Asa may pizza ani among mong with the award? Philippine Navy and the other organizations nga who did a good job during the audit. Oo. Kaya ang Navy man good So job. acknowledge mo sa DSWD nga nakahimo mo ayo mga butang Yes, yes. atol sa crisis atong audit. Yes, sir. Yes, Kay yes. kibaw atong audit gabi atong audit. Tinud mo na way internet, way suga kami Grabe ka ito. nilinya gud may apil aron makatingog among istasyon. Sir, 2 days after nag-audit, nakapanghatag na kong pagkaon because before pa nag-start ng audit, naghatag na kong warning sa mga NGO sa Manila, Rise Against Hunger Philippines, inko, please direct aid to Cebu because this is going to be very bad. So, nakaandam na ang Navy, nag-andam na sila sa Manila. So, the day after audit, gipadana dayon nila mga pagkaon diri sa Cebu. Tubig, pagkaon from Rise Against Hunger Philippines, akong partner sa Manila. So, muto, nag-packing dayon mi, and then nakahatag dayon mi 2 days after Diin man mo in the nanghatag? Philippines. We went to Mandaue. Ang uban, sir, ang Philippine Navy na ang nagdala because of logistical reasons, no? Kay lagyo na kay ditong mga dagat dili na mo masulod. So mauna I am close with the Philippine Navy because we have been working together. So mo ni, so doon na kay award sa DSWD. Yeah. Unya kini ni ang kini mong plaque sa DSWD kanus ama ni? Na pizza ni? 2021. 2021, yeah. Oho. 2021 ako nila gi-awardan ani. Yeah, and then So kaila mo ni Charlene atong yeah, regional I don't directoron? personally know her. Oo. But sir, remember October pa ning resign ako as executive director when I filed for candidacy. Oo. So it's my daughter's a medical doctor who is running the foundation now. Okay, but ang nag-award nimo si Charlene Lucero, apil sa dito, kanang atong regional director sa DSWD? Yes, I think naasa sila dito ana. Yeah, I think naman gina siguro ko yung picture niya. Oo. Okay. So mo ning sitwasyon na dira ang kwan. Ako nang gikuan ha kay gikiham ko ka anay unya kana na ang
mura og nabutang ni nga nganong gikihaman ka nga nihatag masag award yan nimo. Mao gyud yang ano ako ra. Oo. Nadaghan man nato mga organizations nga nag fundraising that time no para makatabang sa uban natong isuon diri sa sugbong nga naigo sa Odette. Oo. So ang imong gituuhan ani nga nagpaluyo ining kiha kinsa man gyud? Sir, ang nag-raise ani nga issue si Byron Garcia. Oo. And he himself ni angkon siya nga attack dog siya sa igsuon. Oo. So if gika na niya nga issue then of course obvious na kaayo no nga gika na nila. So mga Garcia butang ta si Governor Gwen o kining igsuon nga si Byron mo oy imong gituuhan mo ay nagpaluyo ani Yeah, kanan. it's public knowledge man. Oo. Yan man nagibutan siya sa Facebook. Oo. Nga siya man una nga ning tira sa akong foundation. And the next thing you knew, na day involved ng DSWD. The next thing you knew, na ng NBI. So, Katong of sa course, NBI sir, nga gipatawag ka sa NBI, di ba ingon man ka nga mo show up ka sa NBI nya unsa man hitabo ang no show man ka dito? yes, sir. I was really ready to go that morning, but I was advised by my lawyers Oo. and PDP lawyers also nga not to go. Yeah, so, I don't know why. I don't know. I really don't know. Kaya basta giingnan lang ko nila that morning na not to proceed to NBI. So, Oo. that's why I did not. Because ang ingon nila nga, kung gusto mo kiha sila, they file it in the proper channel, no? Kaya di man gyapon maka-litigate ang NBI na ko, sir. Of course, you're a lawyer, you know that. So, you have to go through the fiscal's office. So karon ang kaso sa DSWD, I understand it is already filed before the prosecutor's office. Well, have you received a subpoena out Not of that? yet. This morning, giadto sa akong staff, kigipangutana nila kung naa na ba because we want to reply ASAP. Wala pa man kuno. Okay. So, I don't know if it's But na-file really na a kuno? case. That was said in the newspaper. Okay. That DSWD will file. But so far, wala pa minadawat na complaint. Wala minadawat na supina. Okay. So, I don't know, sir, kung unsay mapadulngan ani or it was just simply a negative publicity. I don't know. We'll see. We're ready, sir. We're ready nga mutubag nila gyud. Okay, unya unsa man hitabuan ning kuan? Kanan na ang Philippine Navy kuno may donate dito sa mga foundation. Unsa man ni? Kay kung kwartas gobyerno nang gidonate, Dili- siyempre dili- na- ato ning masusi gini. Yes, sir. Na may press con sa Philippine Navy katong bag-o ni Sud na Commodore. Ningon Oh. siya nga, there was no public funds involved. Ilahang subsistence allowance. Ilahang kaon. Oh. So, in town, ilahang put together ug mao ni ilang gihatag because nakita nila nga ang Simply Share is helping during the Odette. During the Odette pa man ni. And then that money aside from food was also used dito mi sa Olango Island nang hatag mi dito mga payaw para sa mga fisher folks nga naigo sa Odette. Nya gipang-ayo sa ubang mga places nga nagub-an og mga I don't know because it was my staff who dealt with the Navy that time, no? Oo. So, nakita man gud sa Philippine Navy kay partners mi in logistics. Oo. Daghan naman kay So dili to government funds No, katong sir, no. It was not the government funds. Subsistence allowance to sa So, mga ila to sa Navy, nga? Ilahat to. Personal Na nilang hatag kwarta, na ilang to. kuan. Yeah, and then they were asked kung kinsa ilang gusto hatagan and most of them pointed to us. Nga rin nila gusto ihatag because nakita nila nga nagtrabaho mi with them during Odette. Okay. And before that, But and even if after- this is not public funds, walay public funds involved, but kung panalitan mangutana ang Philippine Navy nimo ani tungod kay ilang kwarta ni although personal, Yes, sir. Yeah. you can provide the complete Yes. receipts. Everything was accounted for. Sir, every donation gani niya, naagid na siya imo dyan ang i-account for. Yung mga programs, mga donations, mga funds, naagid na unsaon nimo pagbalik nila when they Oho. ask for it. So, transparency good. Transparent jud mi ani, sir. Sige ha, akong Yeah. dugang mga pangutana karon kay ubay-ubay ning mga mga controversial nga mga panghitabo o karon mura og nahitabo ni kang Presidente Rodrigo Duterte medyo nakatabang-tabang ni sa imong popularidad tingala imong angkunon sad na nga dakong factor kini hitabo kang Presidente Duterte o dakong factor nga ikaw may gituboy ni Duterte isip moydagan pagka governor dire. Doon na koy mga questions na napita karon tawo das. Straight to the Atong point. pahimusta na panahon nga ni may gala si Pambali 4 sa atong Sibianan karon. Atong pagtagad may gikihan nila sa DSWD. Onya kadawat pa sig award sa DSWD mga higala nganong ikiha man sa nga nakadawat pa sa award mo na iyang mo na inyong mo na awardan ka si Director Shalene Lucero man eh. Yes. Ikaw ni nagdawat. Ako na attorney. I think sa anniversary na sa in one of their centers for abused women diha sa Labangon.
na center diha, no? So, doon na gid kay awards sa WD katong mga pakita nimo unya Yes. kani pa sa mo nilahi po na siya. Sa center na siya. Sa center? Kaya na si makog-donate padag pagkaon diha. For Oh. many years na. In fact, ilang clinic diha nila nga bed, hospital bed, donated sa na. Namo. Okay. So, unya sa may gibati nimo nung gisisyalin mo nag-award nimo o hitunol nimo sa kanang plaque karon imong gidawat unya siya nikihan nimo karon. Ay, muna na gitawag attorney o kuan political persecution good. Cause I'm sure siya sad siguro ay masiguro ni siya siyang tao, no? Pero usahay lang na alang yung mahitabo ba nga beyond their control ba, no? Ang kinahanglan yun nila buhaton. Ako nakasabot man ko niya attorney. Kay ikaw matud pa kini si Shalin ba ako man may interview mo nagligdong man sa ning tawhana o babayhana. Yeah. From what I heard, ha? Oh. From what I heard, maayo man siya. Pero mo lagi na, siguro, attorney, naagi mga factors beyond her control, siguro ba? So posible Na siya nga para stupan. nimo maayo ni siyang tao kay ila mo in fact gi-awardan ka pero murag dunay mga butang nga gisugo na siya. Ana. The higher beings, unsa na diha mga... Oo. Yeah, so wa man ko kagalagot-gut niya, attorney. I don't want to have hatred towards them, no? Kay atong gitanaw ang atong end goal ani nga matabang ta sa hunger, food insecurity problem diri sa Cebu. So ang imong bot ipasabot ani karon sa atong interview nga 2015 pa na imong foundation sige na kagtabang na may mga pictures gani. Kompleto man yung mga pictures na kato sa Philippine Navy day napod sa picture sa mo to. Katoto ang kwan sa Manila hipon ni siya. Yeah, I think that's Philippine Navy. Philippine Navy. Asa man tong uban? Yeah, they give me so many awards, no? I cannot remember na gyud unsa ni nga tuiga. Oo. Kay dugay naman mi nagpartner ani nila. Asa man tong sa nagkuyog sa Philippine Navy kani. Mao ni siya nga kwan. Pagpanghatag og kani o niya asa pa. Katong So na astang sa Navy niya recognize po ka dito, no? Sir, yes. Kana I think that was in Manila sa Naval Command Oo. in Rojas Boulevard. Yeah, I Oh. think that's a Commodore, Philippine Navy Commodore ang naghatag na kuan nga award. Okay. Sa ilahang mga NGOs that have been working and partnering with ilang gi-honor that time. Oo. So, Asa man to daghan- na nakay sa barko day? Asa man to be? Aman tong kuan na. Katong pagpanghatag nila po dito sa kuan. Okay, dito mi ana. kana day. Asa man to day? Oho. I think dito mi ana sa Olango Island katong naay mga barko. Kani. Yeah, dito na Sakay po kaning barko sa kuan, Navy. Yeah, Typhoon Odette Relief Operations. Yeah, mo na siya sir akong giingon nimo nga. I think that was just a few days after Odette. So, kini ang imong foundation 2015 sige na kagtabang, sige na kaghimo og feeding program. Wa gyud ka ikiha karon pa. Wa ka magmahay nga kini ako pagdagandagan mo gyud hinungdan hinuon ni ikiha ko. Mo bitaw na attorney nga nagduduhag gyud kumudagan. Oo. Kay mura man gyud ilang pinako. Oo. Mo koy lain wa mo koy negosyo, wala mo koy gibuhat nga dautan Oo. sa isig ka tawo. Kana ra gyud ilang pinako, no? So mo gyud na personal and that wala may lain. So kabaw gyud ko this is coming. Kay So, kini I really politika ra brace ba? myself. Hugaw man ni duwas politika god nya ikaw anad kay ka tabang sa isig ka tawo, ang imo kinasing-kasing tabang pero kining sa Munay- nilabugay glapok, mari di gyud ka kahat ana. Mo nay duwa sa mga political dynasty, sir. Mo gyud na ilang duwa. Pero ako, I want to change the context ba? Naunta ba? Clean campaign and clean governance because I believe what happens in a campaign happens in governance. Yun. So muna, I want to practice clean campaign para makalingkod ta diha limpyo sa datong pagdagan sa gobyerno. Oo. Dili malikayan ang mga lapok maglinabayay Yeah, god og but- kini posible Karon nga. na nahitabo na gyud na, sir. You know, you wake up every morning magunahon na ka unsa na sad ka ilabay nila diri kanako, no? Every morning I wake up to that. Pero you know, you have to look beyond that gyud nga look at the goal na lang ba. Ang imong goal na lang gyud nga imong tan-awon nga pagatan-awon nga gusto ka nga naay kalambuan og kausaban sa probinsya. Kining politika duwa man gini nga kuan gyud usahay og nakay isyu padak-on gini isyu bisa pagwa ka isyu himuan ka magig isyu. So prepared na ka sa kaugalingon nga posible na imo daot pa nimog dugang mo labay nimog lapok og dugang. Ari din lagi ka na. Yeah, na naman yun na, sir. It's happening now, no? Oh. It's happening now, so, well, we just have to accept and surrender to it and do as much as we can. We go to the people, musturya ta kung unsay tinuod, unsay nahitabo. Like sa akong pag-ani nimo diri, no? Sa akong giingon nimo, sir, nga, you just have to tell the truth to antas ka matuuran. So kining imong foundation matud mo everything is accounted for onya kini ni ang mga issues ani karon sa laktod nga pagistorya karon panahon na kay permit gyud.
sa pagdawat yes, sir. og We got a license, registration maguna sir og license. Okay. Ang kanang license muna lisod kwaon. In fact, daghan pagaling mga big foundations diri sa Cebu nga wa pa sila kakuhag license for 2025. Okay. No? But we got ours already. Okay. But atong audit kay everybody was kuan man, there was a call at that time to Yes. really help people no at that Correct. time. So katong inyo dinalian na gitong tabang. Dinalian na Unya gito, wa man sir. kay kiha to sa audit 2021, 22, 23 karon pa man. Mo na nga Dapat sir, ang mo reklamo untaan na ang Miss Universe Foundation, no? Oo, Kailangan tong fundraising, no? Oo. But wala man sa nireklamo. Ang Philippine Navy, wa man nireklamo. so kung dunay mo ingon nimo si kana si Pama, kurakot na ang foundation, grabe na ready ka tanan pagtubag ana, transparent ka kung gusto man lang gani. Yes, sir. Yes, sir. We are prepared for that. Oo. Na andam ko nga mo atubang. Mo bitaw na ako nang gihagad og sige lang panahon ako gihagad ako nas Gwen inko debate ta Oo. para maklaro na to kung kinsay scammer na to. Oo. Di ba? So, Wa man siya ibutan ta, scam. mag-arrange ko debate. Di ba HP Live, di ba HP IFM? Daron may capacity mo, arrange sana. Kung Wala nanay, problema, sir. Okay ka, Wa- ready may ka problema. matubang, Gwen? Yes, yes. At any forum. Aha. Kung nga siya, tubangon ako siya. Kaya ako, wala ko. Ang ako nang yung ibuhat sa ko ang foundation is mutabang, nagpakaon ko sa katawhan. Yang ila kong giingon ani. So ako sa silang pangutan-on. Kung unsa ilang nabuhat sa katawhan nga wa sila nagamit og government funds. Mo na yung pangutana dihang dako. Okay. Now, before na ko balikan, as taning sa mga na-mention mo sa healthcare o guban pa mga issues, ano sakta sa pika sa bahin ba? Kay kining imo kong pagdagan, medyo, I hope you don't mind. No, go Medyo- ahead, sir. Medyo, primero, noon karon mo nagtungod sa hitabo ni Presidente Duterte, medyo nakakumbati-kumbati na. But kung atong tanahon, ang imong machinery alkansi ka ni Correct, sir. Governor Gwen, ang doon ako mo tanan mayor, tanang congressman, o gakuan, tanan leader sa tibok probinsya na aniya, wa ka mabalaka nga, wa gi kay mayor, na ba kay mayor or wa kay mayor nga imo? Secret. Di, sir, pagsugod, sir, I have to be honest. Ako mismo, nagduda gyud ko kung makaya ba ni nako. But ang ako lang yung goal is to get the message across. So, winning was just a bonus kung makadaog ko. Ang ako alang na masulti na ako sa katawhan, unsay akong mensahe regarding sa atong sitwasyon karon sa corruption ug sa poverty incidents nato. Pero bonus na gyud ni karong nahitabo, sir. So, I knew at some point nga the context will change, no? I don't know how and I don't know the time when. But I knew something will happen ba. Mo to ang nahitabo katong sugod pag-impeachment ni Inday Sara. Unya katong kang dakop ni pagkidnap ni Tatay Digong, no? Things change and people get to notice. So, sa laktod yung pag-istorya, pag dagan nimo, kung lang to primero dagan nimo, ang imo lang nga, file lang ka din ha? Yes, O mudaog ta, di, okay. O, di, bonus na gyud kung madaog, at sir. least imo lang, hatag kag statement lang. Just a Yes. statement, no? Nga akong gisaligan na to, sir, katawhan na gyud. Oo. Ang katawhan na gyud, of course, God also, no? Pero karon murag na ay squabble tungod aning mga nahitabo. Yes, Wa sir, ka na. magdahom ani nga manghitabo ni mga butanga. Well, at some point, nagtuo ko, akong giingon nimo no, nga, the tide, I was hoping the tide will change. Oo. Pero ako kabaw kanus ug unsa, no? But nahitabo, sir. Muna giingon nila bitaw no, nga God works in mysterious ways. Yun. Oo. Kay unexpected yun ni tanan. Kaya dito sa ground magod base ako pangutana, medyo naka fight mo ni Gwen ha? Ambot sa social Oo, media, sir. ambot social media mo. Mas taas ang social media. Social mas media taas. gani murag Labaw na kayo. labaw ka social media. Dito sa ground sa kunaybawan, kumbati-kumbati mo. Neck and neck kuan ang inyong kuan sa ground. Yes, Delikado yes, sir. kay ni in the part po ni Yeah, for an incumbent. Oo. Yeah, ingon ana na. That's kay sa social scary media, ka medyo kapabor ka sa social media. na. Mo good, mo. Or good, baka sir. tungod kay vlogger sa ka, vlogger ba ka? Di man gyud ko vlogger, sir. Oh. You know, I love to TikTok, no? Oo. Nya Facebook, active ko sa Facebook, pero wala gyud ko nag-vlog. Oo. Until like sugod ni campaign, no? Because I have to get my message across, and one way to do it is through social media. So kay dako man kay probinsya sa Sugbo, so mo na nga gigamit sa nako ang social media nga para mahibaw sa katawhan unsay akong gusto mahitabo sa probinsya sa Sugbo. Oho. Okay, nya kini ni ang hitabua karon. Naba kay mayor secret ang imong tuba. Pero kanang mga mayor karon nga nanagan, mura magud kanang dunay usa ka lugar kanang tanang incumbent mura kang Gwen man na. Tingali dunay secret sad nga ni support nimo. Pero kadto mga opposition, imo bang naduol na sila? Yes sir, daghan may kay as you know, pagdagan ako wala man ko'y complete slate. Okay. No, so ang advice ni Mayor Rama na we will just adapt as we go along because we didn't have time anymore to put up the slate ba. So namin mga
mga alyansa karon nga mga dili incumbent but ni balik og run like sa Alegria, no, si Mayor Gisadio, he was the mayor before niya. PDP na sila, full slate na sila diha, sir. So mabutang na to nga mga taglungsod doon na kay mga leaders sa dito. Yes, sir. Naana gyud kay if you remember, I told you earlier nga PFP ko Secretary General. So naana gyud ko'y kuan structure diha sa mga tao. Sa mga laktod leaders. pag-istorya, bisan pa man og kumpleto og machinery ning imong kontrawa na kay kaingon nga nabalaka gyud ani. Yes, sir. After all, no, ingon nila nga the power of the people ko no is greater than those people in power. So mo na nga gisaligan gyud nako ang power sa katauhan. Oo. Og sa natanaw nako karon, attorney, everywhere mo adto ko. Grabe kay hangop kay mga tao nako ba. So nakita nako nga sakto to akong giingon nga naagyud ang power sa katauhan karon. After all si PRD, diha ba siya nadaog. Wala ba siya full slate before. Mo sa na advice sa PDP nako nga do not be afraid because si PRD pagdagan niya wa man siya mga mayor, wa man siya mga governor. So diha ra gyud siya sa katauhan nagsalig. Oo. So Bitaw, no? hopefully mo sa day may tabo na to. And looking at the signs karon, murag it's going to that direction. Oo. Usa ka dakong factor nimo nga giisa imong kamot ni Presidente Duterte nga ikaw mo iyang kandidato sa Sugbo. Sus, sir, dako kay na nga factor. And katulog ko niya, saka gyud primero katong pictorial sa mga senatorial balls sa Manila, no? I was invited to go. Ako naman siguro gubernatorial candidate nga nakaadto dito. So that was the first time saka niya. Second time katong proclamation sa mga senatorial balls sa Club Filipino. So the second time bisaka ko niya katulo katong diri sa Mandaue. So Okay. 3 times tako kay factor. Gyud. Kay doon na mo kinahibaw-an dito sa ubos. Oh. Doon na gani ha. Sige, sir. Dako go. man nga factor ng kang Duterte gyud nga kuan kay doon na simpatiyan la kang Duterte nya ikaw may naka-benefits ani. Oh. Onya kinini ang ibutang talang pero doon na may mga mayor ibutang ta nga Duterte sad. Dili sa Mandaue, example nako na Mandaue. Ang nagbangga diha si kinini ang Junkie Uwano, kusog-kusog na ba sa Junkie. Pero si Jonas Cortez di po mapalkansi kay mayor po ni sa gidaan. Si Jonas Cortez Duterte siya. Pero ako nadunggan sa iyang statement, guin man kuno siya, di man sa mo-support nimo. Muna Unsa may imong reaction ana? Sir, di ko manghilabot ang One Cebu. Kailangan sa ng grupo. Ang ako lang concern is sa akong candidacy ug ang katawhan. Kaya murag, I mean, confusing man sa usa ka lugar duha ka mo kandidato, It shows the kind of governance that she wants. She wants to have everything all at the same time, no? So kung mo na ilang gusto, so be it, They work their way as One Cebu and I also work sa ako ang kagalingon as PDP laban. Subutan So, sa Mandaue, si Junkie Gwen, si Jonas Sila- nagkontras sila- ng duha, bahalag yeah. nagkontras sila basan nas Gwen ila. Pero ako, Dili ba ka maalkansi ng lugar? sir, ang akong Sa imong nadunggan, tanaw. no? Kaya ako mga leaders, mga leaders sa nila, giingnan sila nga, Mayor, pasagdihi lang mi, anak minimo, pasagdihi lang mi, kay among gobernador lain. So, of course, kung ikaw sa mayor, anaon ka, it's your survival, right? Mo sa ng survival sa imong pagka-mayor. So, di ka ka-demand sa mga tao nimo, you can only influence them. But at the end of the day, sila mo decide kung kisa ilang gusto nga mag-gobernador. Dili ba mura kag masakitan anang dagana nga kitay nag-uban dito nga naas Duterte mga pro Duterte ta onya mismo panalitan sa grupo ninyo nga mga Duterte nya Bitaw, lahi man og kuano Duterte ang sa ilang gilabanan but pagabot sa lokal medyo lahi mi ana unsa Wala man ginoon? unsa man ni pag-deal nimo na Lisod sad, sir, I was like, conflicted sad ko ba? Oo. Ako sad mismo, naglibog ko, unsa man ni siya. Nga Duterte man sa imong giingon, no? Attorney, no? Pero, di na lang ko manghilabot nila, ilaha man sad ng choice. But of course, malibog sad ta. Na unsa man ni tuyo ani nila, nga nung ingon ani man ni. oo But then, at the end of the day, ato ara gihapong, it's our call. So, narana nila, sir. You never know. Basig mausap pa na. Kung imo nang awayo, no? Wala na nang yun mo chance nga makaalyado mo. Basig one of them will oo never know. No? so ang imo lang anyway politics man nga kuan di lang nimo na sa pagkuno sige lang Di lang ko mangilabot kay One Cebu man sila pareho. Di man sila, pareha mas lagi suportaan ng governor. Oo. So be it. Oo. Manikamot lang sa kung ako adiri og ato kus katawhan. oo okay Kumpanya. so unsa may nitabo atong pagka Domingo do na moy motorcade nga gihimo
Yeah, naami motorcade naghihimo no dili jud to invite ra ko ato sir. Ang nag-sponsor ato Solid Inday Sara Group. Unya naa daytoy tarpaulin didto nga giilahang gidala nga wala dito sa Attorney Vic Rodriguez. Oh, okay. So I did not even know that. I did not even notice that kay di man ako ang organizer adto. Gibita raman ko. So mo na nga gibirahan ko sa maisog Cebu kay ngano ko nung wa na ko gida si Attorney Vic Rodriguez. Okay, but sa imong kung ikaw pa organizer inyong personal nimo nga pag-adto sa kalungsuran, straight PDP imong gidagyon. Oh yes sir, kabaw ka napagaw na gani ko. Kay Oh. when I campaign I go around di mangali ko musulti vote for me. Mingon ko vote straight PDP para dili ma-impeach Inday Sara. And you can look at my page ang kanang Cebu Governor Pambari 2025 sa Facebook. Every day ako nagi-promote. Ako nang gi-recycle ang mga senatoriables everyday lain mi gi-feature diha. So nobody can accuse me that I am not promoting Vic Rodriguez. After all, si Vic Rodriguez was my boss before sa PFP. Kaila me, he knows me. This maisog knew him through me. Diri sa Cebu. So unsa man inyong relasyon? Kumusta man yung relasyon sa Maisog? I used to be maisog before. Yeah. Different ko lang yun, sir. Different values. Set of values ba? So munang wala ko sila gidala sa akong campaign, sa akong core group. So mana kini imo lahi lang po nimo ning kamot na sa kag imo. Yes, kamot lang sad ko sa kuha, sir, but we have the same goal. We're Duterte supporters, but I have the endorsement, mangod, sir, of the PDP. They're not a political party. Oh. They are created, ang maisog, to support PDP Laban. Oh. It's a parallel organization to support PDP Laban, not to compete with PDP Laban. But unfortunately, they're only promoting Attorney Vic Rodriguez, ang maisog Cebu. They're not handling any local candidates, according to them. So mo ning kuanan okay medyo sa inyong bahin magod kay libaw ka kanana ang sa politika ani ang sitwasyon karon og maghisgot kag machinery medyo lahi ang imong machinery ang kontra lig or machinery so Yes, imo yes. gisaligan ang mga tao mas mayo magkahiusa unta mo dito pod sa inyong bahin. Wala may problema, sir, on my part. Oo. Actually, I already issued a statement ba that we have to be united in our cause for PDP Laban. I am the candidate, so they're supposed to be supporting me, not objecting to me. And katong pagkahitabua, pwede man to pangutanon. Pwede man to, in fact, the organizer came out already and said, ako to'y nagpahimo atong tarpaulin. Ano si Paman inyong giigo? So, nadiha ang pangutana ba? Ngano, nga with that small incident, nganong ako ilang ibirahan. Dili ang katong mga organizers. Okay. I was just a guest, actually. Bisita ra ko adto. Unsa may rason po sa organizers nga nung man la i-appeal si Attorney Vic Rodriguez? Doon na kay Kaya si idea? Attorney Vic Manggod, di yun na siya PDP Laban, guest candidate na siya, together with Dr. Mata. But of course, we are obliged to, I would want also to promote them, no, as PDP. But originally, good, wala na sila. Di na sila appeal sa PDP lineup. So, ingon tong organizer ni Alexa nga, gusto sa siya makahibaw, makailan ni Vic Rodriguez before niya i-carry. So, masad ng prerogative, sir, attorney, kung ihang i-carry or not. No, I cannot impose. And I didn't even notice nga wala dito ang nga ni Attorney Vic. Tingaling mapatch up pa ninyo ni sa grupos maisog ning murag doon na mo yung mga kakulian diha. Ako, sir, wala mo ko'y problema. No, there was one time nga nag-meet me. I showed up, but they did not show up. So mo na diha ang ilahang problema, no? So karon ang mga kay ko na concern kay because PDP is behind me. They already issued a statement. Miss Vivian Velez, who is the PDP, is behind me. Also, of course, Mayor Mike, no, is behind me. So I'm not really worried about that. Maybe ganahan na sila attention or what nakabaw na influence sila sa PICAS, no? Possible sad kay na, sir. Kaya at this point, pwede good kay na suluton mga tao around me. So ready lang kaya katanan kahit ang politika kung tanan mahitabo. Yes, mao na gyud na, sir. You just have to accept and surrender to it and do the best you can. Managang sad ka, I have a battery of lawyers also around me, no? And advisors also around me, no? I have the smartest people around me. So, ready ra gyud ko, sir. Kining ako lang gikan pangutan-on ani pamha. Go ahead. Klaro lang gyud ba? Kay Why problema? ikaw tinuoray lang tungod ining kang Duterte gyud kay ka, no? Unya kining usa medyo na perceive nga medyo ang mga tao murag adi min kuan kay dili na Duterte although miingon sad siya nga wa mo kumudaot ni Duterte. Pero klarohon tala ni kay
kining mga nahitabo kung man ni damhan nimo mahitabo si Sara, impeach ana niya kining kang Duterte kakuha mag-simpatiya gyud. So pag ang hangop nila sa Duterte nga grupo, in fact karon gani nga kuha na murman og malanganin magyud ka karon kay what is happening in the ground lahi man gito. Yes, sir. Astute politicians know it. Yes, sir. Nga mo ni ang aktual na hitabo sa ground. Kanang uban nga naa mag puspos ang dili man kandidato but tanan kandidato di pa kunsa sabot ng kita ng mga senatoriables ng mga interview. Medyo maglikay sila gyud nga ilang dauton sa Duterte ron. Kay marsiya siya kas masa. Mahimo pa gani mo dayday ka kanang uban gani murag nakuan so ikaw ang perception sa mga tao nga ikaw gyud mo gituboy ni Presidente Duterte sa imong giingon katulo ka gi isa imong kamot unya naka-work ka panahon Duterte mura ba og kanang true-blooded Yes, true-blooded ka nga Yes. Duterte. Yes, sir. Muna mga tao aray tampam kay ato ni ano Yes, ba sir. Of course. pero ang akong pangutana doon na mo ginigawas nga mga hohongihong ba ako na kapangutan ani doon na kay connection sa mga Romaldes. Wala man, sir. Wala ko'y, not that I know of. Doon na may ko'y nakasulti connection na ako lang. ugod. Ambot, tinuod ba na? Muna ako ipa-confirm ni mo nga. Ay, di ka nag-sponsor ana si Pam kay dako ko gasto ng mudagan. No, sir. Gi-sponsoran na sa No, usa ka grupo. of course not. Oh. Sir, that's not true. Ang nag-sponsor nako kung naman gani akong bana. Personal funds sinamo, sir, ang among gigamit karon. Okay. Wa gali ko nangayo sa PDP Laban when they asked me not a single centavo. I did not ask from anyone, from the party itself, and not, especially not the Romualdez camp. No way. Okay, mo na sila yung nagpa-impeach ni Inday Sara, and there's no way nga makikauban ko nila. Kay doon Doon na klarong pagkasulti. sige ha, bakit doon na mo koy kawases klaro na ako mo koy mutuo sa dayon. Gusto na kong i-kuan mo. Salamat kaayo, attorney, Oo. for asking that. Kay Para doon na may ma-clear na to. ambot to nakadungog baka na doon na niingon nga doon ako na party list. Di na ako i-mention ning maong party list kay party list man Di na ako i-mention kay aron di mo sikat sad niya kuan kay kinahanglan advertise man dito sa amo kung gusto lang. Bitaw. Pero nga ingon Party list, Party list ko nun dili nga. na ako ang usa na kong kauban sa PDP nga nagdala nila. party Pero wala list ko noon naman. nga kini nga party list ang nasa likod si Romaldes. Well, ang akong gidang nga mga party list, sir, mga Duterte man, PPP, EBP, HELP, kay amiga man ako si Mildred, no? Oo. Ang first nominee, Dr. Mildred, no? So, mo man akong ipangda, sir. Wala man ko'y gidang mga... So sabto na to nga ikaw pure Duterte gyud ka. House. Dili ingon nga 101%, sir. Oh. Duterte supporter. Og Sa una pa. ibutang taron, mabutang ka panalitan, matagaan kag opportunity sa mga subuanon, mabutang ka as governor. Tan-aw nimo makasalig ang mga supporters nimo nga lig-on kag baruganan basi mo balitok pug ka sa masuban. Sir, di ko traidor na pagkatao. Oo. Ako nang barugan ang akong pagka-Duterte until mahuman ko sa ako ang trabaho nga gisaad sa mga tao sa mga subuanon. Okay. 100%. Oho. Now, kararita sa kwan, na-mention nimo kaning sa healthcare, unsa may nahitabo day, unsa may mong plano sa kini ang atong mga hospital sa lalawigan, unsa may nahitabo day sa atong mga hospital ito. Ako nakadungog lang kong mga istorya pero mas mayog makuha sa nako nimo gikan. Sir, no, amo yun na yung problema karon sa to. Ama, bisig asa ko mo adto mangutana ko nila. Kumusta yung mga hospital diri na ba mo'y doktor, na ba mo'y tambal? Wala gid, sir. Bati kayo ang sitwasyon nato karon. Mao na kinahanglan gid ta og effective and efficient healthcare system. Ug ako mahimo gobernador, mo og gid na ako ang unang atimanon nga dapat effective ug efficient ang atong healthcare system. Kinahanglan gid ta maghimo og mga programs, sir, no? This is under my we need to have a community-based primary healthcare system. Oo. Nga kinanglan gyud ma-establish before na mo dako nga kaso bitaw maadto sa Soto. Oo. Kinanglan importante na atay mga community-based Kaya healthcare bili mo ang system. issue, usa sa mga issue sa karon nga kung nadunggan sa kwan nga si Gwen giuna lang niya susuroy sugbo. Siya la susuroy ang mga hospital sa biyaan. Nabiyaan niya Although siya, di ko sir. gusto mo himog conclusion ng unsa but mo na yung usa sa mga issues nga kung nadunggan. Karon kung ikaw may taga gihigayon kana karon mulingkod. Unahon ni mga hospital kana susuroy unsa man na imong ipadayon or undangon. Kung naman gali magsuroy-suroy, sir, mga mobile clinics to the deepest and the farthest barangay. Pero if you ask me about suroy-suroy, di na ko na ipadayon. Muna, the kind of suroy-suroy I want is kaning mga
mobile clinics or if not mga food trucks. Muna atong pasuroy-suroy yun. Di man kinanglan kita magsuroy-suroy. Sir, muna ang akong ingon ni mga attorney ba nga, plano gyud nako nga maghimo kog level 3 hospital pareha bag Soto. Oo. At least in 4 major cities nato, no? Danao because of the Camotes Island. Bugo because of Bantayan Island. Nanglan ta diha Balamban kay center man na siya sa south, no? Og also Bugo, Danau, Bantayan kana sir. Importante good kay na diha. Bugo, Danau, Bantayan, North man ta South, North, asaman. Ang south ko ang Balamban. Balamban. Kining Argao, di ba naman sa hospital po diha? Di kay na dako ilaha sir, murag municipal na ilaha hospital. Usa ba nahitabo sa hospital dai nato nga kwan? Mo lagi Sa na una, sir, kadungog ko na sa ako time- akong patubagon sa kuwen po na kay may ko nadunggan yo na lang suri-suri hala, suri-suri na dako tagasto. Labo ng hospital nato. Wa tay mga klarong supply. Wala, Dili ko ka-conclude ana kay wa man ko ka igo ra ko nabati but di ko gusto nga ang ako nabati kanang kwan ba ano ako na i-confirm but ikaw mismo nakasuroy man ka dito unsa way doktor way kwan. Way klarong doktor. Way klarong doktor? Of course, ang mga doktor, no, reklamo sila nga, wako ni buhaton. Of course, may mga tambal tarong. Ang buhaton nila, anak sir, no, kung wala sila makaya diha nga i-treat nila, ipadapa ka. Let's say, nakas Argao, ipadakas Karkar. Yung kung agali sa Karkar, ipadakas Talisay, abot sa Talisay, ipadakas Soto, abot Soto, patay. No, dapat efficient gud ang atong pag-address ani atong healthcare system, no, kay barato kay ang kinabuhi sa probinsya. Imagine ka, wa magali oxygen ang sa Medellin Hospital, wa magali ECG ang sa Oslo Hospital. Karon siguro ba sige butangan na kay sige naman kung sulti about this, no. But mo ginay sumbong sa mga tao. Everywhere I go mangutana gid ko. Kulang gid sir ang ilahang, and also Nganong makulang man nga kita may pinakadato nga probinsya sa tibok Pilipinas? mo na $1 million question nganong nag-iyon ana, especially gud dito sa mga island. I don't know kung what gud sila ka nahunaan ng air and sea ambulance. We are a coastal province, no? Wala gud sila nakunaan ng air ambulance. Imagine na maatake ka dito sa Camotes Island, buntag pa ka madala adto sa Danao, sa Danao wala sila yung mga equipments, daga na sa Soto. Wala na sir, it's too late. So, wala sad sila air ambulance, no, para sa mga farthest places na matabangan na to. Wala, puro ra sila kanang land ambulance, daghan kay magpundok. Nya way mga driver, wala gasolina. Unsaon man na nga pagda sa pasyente diri sa syudad. Igabot mo Soto, taas pa kay linya di pa, pahuwaton pa kadugay kayo. Ang mobantay walay lugar. Pait jud kaayo ang atong healthcare sistema diri. Ako, attorney, swerte lang ko kaya nga akong anak is a doctor, no? And ang iyang specialty is public health. Nakaskwela na siya sa John Hopkins and Sinai Medical School, no? About public health. So, ako gina siyang giingnan nga tabangan ko. Tabangan ko pag set up ani atong healthcare system diri sa probinsya. Kay during the time ni Davide, okay man kay to atong daghan man kay to doctors. May makay pag-atiman atong mga hospital. So mas okay ang atong hospital panahon ni Gobernador Davide? Yes. Even if you ask around sa probinsya, mo gina ilang isulti nga daghan tog doctors that time. Kay karon man gud ang ilang mga doctors gikuan man nila kanang outsource ba? Na agency. Outsource ang doctors? Agency, di na sa una. So muna, ako kalingkod ko, ako ginang gi-propose nga naaunta tay kuan attorney ka ng gitawag bitaw nato og kami based kanang centralized ba medical system nato under the provincial healthcare. So office ako ginang kwaon under the office of the governor ang kaniya ato ang mga healthcare system para malantaw ginato ang ilasang pag-distribute sa mga kinahanglanon bitaw mga medical supplies. Oo. So muna nga mga procurement, ang distribution sa mga medical supplies, malantaw ginato ug ma-monitor ginato. Because this could be a cause of corruption also, no? I heard. Okay. So kini ni ang kini dapat sa una nimo nga gisulti nga ni dagan pagka gobernador nya sunod kini sa cyber libel pero atong oras apiki man tingali na lang pohon na lang sad og dugang unsa magaling. Sige sir, Oo. pero napa ko another one, napa ko warrant of arrest umaabot cyber libel na sad niya ni Gwen. Atong last na akong cyber libel was kang Byron, karon kang Gwen na. Pila man ka kaso din ang gipasaka nimo? O ikaupat ang NBI, pero cyber libel ni Byron, niya napagid siya unjust vexation. Unya nasay cyber libel kang Gwen. O ang ikaupat kaning sa NBI o sa DSWD sa akong foundation.
So daghang kaso hinunay mo giatubang ani karon. Muna ni sir, nganong ni-enter. Oh, ngayon enter ka. Muna gina, sige lang, kumbati lang ta. Mabito na akong gingon ni Tatay Digong kung before last na mong kita ba. So, musta man kada ang kumir grabe ang siya. Kumbati lang diha. Kumbati lang. Higugma ko. Unsa may mo advice nako, higugmaan lang yun ang sugbuan nun. Mo gid ang advice nako. So sige lang padayon with that word it would inspire me jud. Padayon lang. Okay, sige, daghan pa ko mga pangutanan mo pero atong time good grabe ka kuan kayo. Paspas kayo na kuan kuha. Imong mensahe na lang sa atong mga subuanon nga naminaw na to karon. Og daghan kay salamat sa inyong suporta. Og para nako kamo ang sugbo. Kita ang sugbo, dili ako. Okay. So mo ni mahigala si Pam Baricuatro mga sugid tigpaminaw napakoy dugang mga pangutanan taniya pero tong oras grabe ni kaon na gimayo. Kay istorya ni mga attorney paspas kay ton time. Purya buyag no. Okay, so standby mga kaibigan sa sunod nga tulumanon. Unsa man mo ditso na tas kuan day? Sa may kalaki da kuan kustong technician bay kay tungod mahigala sa sitwasyon nga kuan. Mo nito nabati mahigala si Pam Baricuatro ang nidagan pagkagobernador sa Sugbo mga kahigalaan na atong na interview karong buntaga.